Okay, what's up mga kabargains? And it's Boy Bargain again. Okay, waga baik atay. Okay, no? Sa inyo mga nakita, na tayo delivery balik sa atong mga item. Karon ako na yung panghanyag na sad. Kaya na pahuway matagadali, nag-juk-juk mata sa kuhan. Karon balik na sa atong primero gud nga focus sa akong pagpamaligya. Okay, atong unang item, mao ni siya. Para ni siya sa mga bana diha nga kaubag lang asawa nga muling igapon sa lain. Naparuhan kanon na silang asawa. Kani na item dili na kamuling yan eh. Paano masabi? Nagsisig ko, na mo asawa dire. Imo ri no? Gago! Agbayil masawa, agtoy mo pananawan eh. Ang sunod nga item para nis mga barbero, mga manggupitay. Labi na ganang sa mga customer nila nga hingatugon. Pag nagkayo barbero kay sigig matog, sigig nanana. Lisod yung ginagupitan pero natay solusyon. Example lang. Okay. Peta din kita ng usa. Ugos, pagupit ko. Sige dong. Lingkod sa mga diha. Ba, malingkod ko. Siyempre. Nagupit na. Magkatuwag mo yun. Ang naanak yun. Isura yung gupitan. Nata solusyon na na. Pag og yun yung delivery. Muna siya gitawag. Stiff neck. What? So, ano yung dire? Plasta lang yun mo. Di na, basta makatawag ka, oh. Arang isura na, sitas liog. Gago! Wala, no? Okay, di ba? Episode 1, atong mga previous episode na ko, labi na kayo magmaligya ako item, nagin na yung mga item nga triple purpose. Di ko na mawa karon ganang tayo delivery, nagin triple purpose. Mao ni siya. Sa inyo nakita, balde ni siya. Sudlan naglabunon, tubig, na medyo gubaon naman eh. Pero di ukang na adjust mo na. Oh my God! Wow! Una nga purpose na eh. Labi nakayutang. Siyempre, uwaw mo yung labay na utangan ka. Hindi mo siya yung tabo na. Labay na mo. Ano na, direk, gunahan. Makakayutang. Hindi mo siya yung tabo, no? Istret yung waalili na. Lumingin ko na sila nga, oy! Utang din mo, boy! Oy! Magkawas ako! Yan na! Gago! Siyempre, labay na nimo sa itong nakayutang. Wala. Ikiyas na ka, di ba? Sunod na yung labyan mo na binagpadung ka, nagilakaw, padung ka shopping. Lisod mo na dagang checkpoint. Sus, kay kalimot makagdag mas. Kani siya, mo na ikaduhang purpose. Pwede ni siya imas. Kakita man eh, kani ana niya, gunitanan di balay. Mao ni siyaisuksok sa imo. Oh. Tabo na diya. Oh, di ba? Mas na. Oh. Okay, di ba? Iyabo po da. Ikatulong purpose, di masilan man eh, kay labi karong panahon karong baktas ka nya mingaw kaayo way mga tao kay quarantine lagi. Libangon ka. Nayuwa pa yung bay. Anyong ginahon na kanina pod. Diba? Siyempre, yun ang naon eh. Maanhi ka mag-CR. Dili, wala mauna. Hugaw na. Hugaw. X na, X. Bato naman na, step 1, lingi ka. Nakamakitang tao, pungutan na yun. Boss, may duluol CR eh. Siyempre, malagi tao. Kita na ka, naanaga, kita na. Ang imog yung pangitaon na, kanag yung mga batoon. Kaya parang niyo, ha? Di ba? Batoon. Puro bag-iring ba? Sipto, kub ka, kub. Puro iring. Kub ka. Utangin mo eh. Na. Kubo, libang. Unto ka na. Lisod na bug. Huwag mo nang iyan eh. Yan na. Kitaan mo ka. Uwaw mo na. Wala mo X.
Ang sakto gyud na gyud. Pisto ka. Wala kita mo lubot. Tabo ni mo na. Bahalag makita yung lubot, basta di ka mailan ba? Gago! Kaya ba? Wala ka ba eh? Okay, maayos to. Good day, og pasensya na kayo medyo nalangan ang mga episode kay medyo na busy. Una di ko mahuman na shout out ko sa akong classmate sa una, dentist. Nya nalood na ito siya kay ingon siya gani uli daw siya nga wa man lagi mining too. Uli day. Pasensya na ka. Og shout out day ko sa asawa sa akong buddy dia sa Quezano, si Madam Jinjin. Sorry na lang ang shout out og happy motmot sa akong pares. Okay. Wa taga bae. Og shout out day ko sa ni Madam Twinkle sa Quezano og ni Boss Aldren sa Monday Parma. Ato naman siya ang imputangan og alias nga ang dahilan at hinlongda ng kalokotaan. Okay, and it's Boy Bargain again, signing out. Og ayaw din maglimot og click sa subscribe. Subscribe mo kay gikapoy na to. Okay, mga babae.